Nawala na ba ang kainit sa imong lawas? Murag hinay na, wala na gay pagbati sa sulod sa imong lawas. Apa nakabalo ka ba? Dunay tanom nga makatabang pagpukaw sa imong pagbati nga nakatulog. Ang toothpick plant o Acmilla lauracea sa Amazon nailhan kini nga tanom nga dugay nang gigamit sa tradisyonal nga paagi. Ang sekreto nini mao ang compound nga ispilantol. Ang tanom nga gikaingong dili muhulat og ugma na kundili karon na gyud ang sekreto ang ispilantol. Kini magpagilok sa imong pagbati ug sa ilang pagtuon makatabang ni pagpaaktibo sa sirkulasyon sa dugo ug magdasig sa nerves ending nga muhimo og pagpausbaw sa libido og mura kini siya og suga nga pag-ingon buksi musiga dayon dili na muhulat og ugma minuto dayon himo kining makatabang sa imong problema. Unsaon man paghimo ni pagkuha ka og preskong dahon sa tanom nga toothache plant, dahon og bulak, hugasi usapan ni pipila ka mga segundo o minuto tunla ang duga o kaha laing paagi pagkuha og 15 ka dahon pabukali ni sa isa ka basong tubig og imna nga init-init pa. Makita mo ang epekto nini. Dili kini ka istorya o tumo-tumo lang kundili tinuod yun ni gigamit sa Amazon. Pwede nimong i-research kung unsa ka tinuod kining akong gisugilon nyo. Toothache plant can increase libido. Makita mo, tinuod yun ang content ko. Nganong nakabaluman ko? Kay ako herbalist. Palihog, sundi ko sa akong mga video.